Pipila ka mga gituohang flying voter sa Pualas, Lanao del Sur, gi-petisyunan nga matanggal sa final voters list sa lungsod. Ang detalye sa report ni James Pauloyat. Usa-usa nga gipatawag sa Municipal Circuit Trial Court sa Ganasi, Lanao del Sur ang dulang 2,000 ka mga botante sa lungsod sa Pualas sa Lanao del Sur aron patubagon sa gisangat nga petition for exclusion sa listahan sa mga botante sa maong lungsod alang sa 2025 midterm elections. Gipasaka ang maong petisyon sa kampo sa usa ka mayoralty aspirant sa lungsod sa Pualas tungod sa pagsaka sa ihap sa mga botante sa siyam ka mga barangay sa maong lungsod. Based among tabulations, we are removing around 2,900 plus allegedly flying voters na nag-register dito sa Pualas. Ayaw ko po na mahaluhan kami na hindi botante sa aming barangay, lalo na hindi doon nakatira. Ayaw kami makihalo sa ibang munisipyo na hindi talaga nakatira sa amin. Ang lungsod sa Pualas adunay 23 ka mga barangay ug dulaan 10,000 ka mga botante. Si Anifa nakurat kuno diyang nadawat ang sampina gikan sa korte. Sumala niya nga tuig 2013 pa siya narehistro sa Pualas. Nakapunta ako, matagal na ako dito register. Nung nakaregister ako dito sa Pualas, nahirapan pa ako 2013. Kung hindi pa ako nagreklamo sa provincial office, hindi ako ma-approve. Sumala ni Lanao del Sur Provincial Election Officer Attorney Ellis Miguel nga usa ka legal procedure ug katungod kini sa bisan kinsa ang pagduso og petition for exclusion kung aduna siya namatikdan nga irregularidad may kalabutan sa umaabot nga eleksyon. Lauman pasab kuno ang sunod nga mga hugna sa hearing nga itakda pa sa korte. Ako si James Pauloyat, 1 Mindanao.